atong mga swimmer. Ready, set, go. Naisa ra ambak. Wa ay ngambak ni uban. Ayaw lagi. Ayaw ba? Ayaw lagi, ayaw. Hadlok sila. Gahi na. Pagdala galon. Tay galon. Oy, galon. Ayaw ba? Ayaw ba di ba? Lumos. Ayaw ba? Kailan mo tuloy ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw lagi di. Lagi maumbak lagi di. Ayaw ba? Makuha na naman to ba? Hoy. Sige, ambak. Ayaw ba? Ayaw iji mo. Ngambak ito. Ngaduha-duha pa maning tulo kan sa mo ambak. Ngaduha-duha pa. No? Ayo pugsag alanganin ha. Nang langoy na makataw. Oh, sige. Oops. Agoy, ambak yun. Tago agi sa diri. Ini ka nangambak, manganad na ni. Ini ka nangambak, manganad na ni. Tu aray ambak na. Bye na, bye-bye. Thank you. Nahintago dia kataw. Kinid.